What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala. Hi mga higala! Karon maligo medyo. Manindalhan naman sa dagat ang bag. Yung kayong bag natin sa mami. Andiyan. Marato, bye mga higala. Bye! Guys. Sana ang pagtumar sa Shirtas Capsule katuluso sa adlaw. Kaya o salugang kasayunan, tawa o text sa cell number 09. Kamaw ko na naman. Duh, di nakatigo mo lang ay. Sa mga mura ka dito ay. Data, uban ta. Kakauban mo man ikaw. Ate, muna ako. Bilit. Ang chilas, chilas. Abay-abay na kami. Kawajan. Wala rakas kawajan te. Kumakutkan mo ka. Starstruck lang yapon. Kaya bisa mo saon. At tago, sige.
mahigala, maligo ta mahigala. Di mana mo lupad? Muslim, marama na. A few moments later. Ala, kahit pinadnad. Yakar may ganitang umitili ang buto sa panganan may gala. Gala. Ya, karon. Ilibot ang tumbay pa. Pangistorya lang. Ipistorya to. Di, hindi na ako niya ikon. Gisambit ang niya ikon. Na, mauman niya. Hindi, mama na ako. Guwang mama. Dapat mahigala. Bye, mahigala.